Gisugat sa naglanog-lanog ug kusog nga mga syagit ug palakpak ang mga matahong nga mga kandidata gikan sa 11 ka mga ethno-linguistic tribes sa Dakbayan sa Davao atong sa coronation sa Hiyas sa Kadayawan 2022 sa RMC Petrogas Arena. Usa-usang gipaila-ila ang mga kandidata ug ang ilang mga advokasya. Una sila ni salang sa Kulba Hinam nga Q&A portion. Gikoronahang Hiyas sa Kadayawan 2022 si Beauty Rose Gandarosa gikan sa Bangsa Maranao. Diin ang iyang winning answer sa pangutana kaniya kung unsay pinakamaayong pamaagi aron mapromotar ang managlahing kultura sa Dakbayan sa Davao. I believe that the best thing to promote our culture here in Davao City is through this Hiyas sa Kadayawan 2022. These treasures and celebrates the beauty and core value of cultural diversity and its 11 ethno-linguistic tribes. And I believe that this is a manifestation that our city is eventually recovering from the pandemic and that we are able to bounce back stronger as an individual, as a tribe, and as a constituent in this promising land, Davao City, and to truly show that indeed life is here. Samtang gikorona ang Hiyas sa Panaghiusa 2022 si Alneza Bangasin gikan sa Bangsa Kagan. Samtang ang Hiyas sa Kalambuan 2022 ang Hiyas sa Bagobo Clata nga si Crizel Joy Ungab. Giharos usab ni Gandarosa ang mga special awards ug nidaog usab kini sa Best in Cultural Presentation. Dream come true ug dakong garbo kini dili lang para kaniya apan sa ilang tribo tungod mao kini ang ilang ikaduhang korona sa Hiyas. For how many years? No, ngayon lang kami nanalo ulit. And thank you so much for your support, for the love, and for your trust, no, and for believing in me that I can really make it this, no, Hiyas sa Kadayawan. Daghang nakalatag nga mga proyekto ang bagong Hiyas sa Kadayawan sulod sa iyang reign. Ang mga winners nga sila Hiyas sa Kadayawan 2022 modawat og 100,000 pesos nga cash prize, 80,000 pesos alang sa Hiyas sa Panaghiusa, 60,000 pesos sa Hiyas sa Kalambuan, samtang ang mga non-winners nidawat og tag 25,000 pesos. Alang sa DXDC Kadayawan Special, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.